binati o minahal kong matalunan. Okay, today is Huwebes niya October 27, 2022. Karon ang ika-upat nga adlaw sa pagpanghatag sa UCT, unlimited cash transfer sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matano. Okay, atong bisitahon kung diin tuang adto nag-distribute og ATM padong sa mga senior citizen na ilang buhat to na ilaning i-activate aron makuha nila ang financial assistance nga gihatag sa gobyerno padong sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, atong bisitahon. Okay guys, ano na tang area ang atong kuan Mount area kung diin nang hatag o pensyon. Okay. Nay. Busing. Okay. Bus. Okay guys. Okay, muna guys, pagpanghatag. Sa asa mo nga barangay, ma'am? Santa Paz. Aka to? Kamong tanan? Wala ko man. Okay. Barangay Santa Paz ron. Barangay Santa Paz ra. Okay. Barangay Santa Paz ang gipanghatagan o mga UCT kung di distribute o ATM guys ani. Okay, guys, ang area kung di nagi tagan o mga financial assistance ang senior citizen diri sa lungsod sa Matano. Okay. Guys, mahutog area nga gi busing. Okay. Mao to nga barangay ang gipanghatagan og UCT diri sa lungsod sa Matalom guys. I hope nga gahapon guys hing uwan karon hing init. Magpasalamat ta kay hing uwan hing init karon mas way babag hanggang pagdawat og di lamang kambasa. Okay. Ako mang hinaot nga magtinabangan kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ikaw live diri sa lungsod sa Matalom. Ako magayon nga ang panagugtong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tungtong. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.